sa imong gugma nga walay sugod. Ang mga utang ug ang among kalapasan himtang papasa ug ayaw hinumdumi. O Ginoo, patalinghogi ang akong tingog sa akong pagsangpit kanimo. Ikaw ang akong hinabang, ayaw ako isalikway, ayaw ako biyay, Diyos ko na manorobo. Salmo 26, 7-9. Sa ngalan sa Samahan o sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maginoso kita karon sa itong mga sala, aromaandam kita alang sa pagsaog Santos ng Misa, ng Huwebes, sa ikadapulog usa nga semana sa kasamtangang tuig. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, animo, ipakita ang imong kaloy ug luwasa, Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ipakita ang imong kaloy ug luwasa kami, Ginoo. Puluyaw na kita sa Diyos, kung makakagawa tanan, pasiluon sa itong mga sala, tanunon ta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, kung makagam among kalauman o kusog, wala ikaw, walay mahimo, wala kami mahimo. Tabayan kami sa pagtuman sa iyong mga sugo, wala papahimo at kanimo sa among mga buhat o tinguha. Kini among gipangayo, pinay sa among Ginoong Kristo mga anak. Umugari bang kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtod. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirach. Unya mitungha ang maisugon nga Elias, kansang mga pulong misilaog, ingon ug usa ka sulo. Nagdala siyag usa ka gutom ngadto sa katawhan, ug daghan kanila nangamatay tungod sa iyang dakong tinguha sa pagpadayon. Sa pagsulti niya sa ngalan sa Ginoo, gipugnan niya ang ulan, ug sa tulo ka higayon naghangyo siya nga ipakanaog ang kalayo. Elias, ang imong mga milagro, mga katingalahan, walay lain nga makapasirgabo sa maong mga buhat. Sa ngalan sa labing halangdon, gibanaw nimo ang usa ka tawong patay. Gipahamtang nimo ngadto sa usa ka bantog nga hari ang usa ka sakit ug ang kamatayon. Dito sa Sinai, hidunggan nimo ang Ginoo nga nagbadlong kanimo ug nagpahayag sa iyang kabubuton sa pagsilot sa iyang mga kaaway. Gidihugan nimo ang usa ka hari aron mahimong galamiton ni adtong siluta, ug ang usa ka propeta aron mobanos kanimo. Gidala ikaw ngadto sa langit diha sa usa ka alimpulos nga kalayo,
Usa ka karwahe nga gibitad sa nagsiga nga mga kabayo. Ang kasulatan nag-ingon nga andam ikaw sa pagpakita sa gitudlo nga panahon aron pagbugnaw sa kapungot sa Dios sa dili pa kini musugwak diha sa kapungot. Nga ikaw magdala sa mga amahan ug sa mga anak sa pagkausa, pag-usab. Ug magpahiuli sa mga tribo sa Israel. Palaran sila nga buhi nga makakita kanimo nga mubalik ingon man sila nga nangamatay na diha sa gugma. Kay kami usab mga buhi. Sa diha nga si Elias nataguan sa alimpulos, si Eliseo na puno sa iyang espiritu. Samtang buhi pa siya, wala siya mahadlok sa mga hari, ug wala sila makahimo pagpabuhat kaniya sa ilang gusto. Walay butang nga malisod ra kaayo alang kaniya. Bisan sa namatay na siya, ang iyang lawas naghimog mga milagro. Sa kinabuhi ug sa kamatayon, naghimo siya ug katingalahan nga mga milagro. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo hari pasadya ang yuta, papalipaya ang daghang mga pulo, ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang kalayo nagauna kaniya ug nagahurot sa iyang mga kaaway, sa iyang mga kaaway nga nagalipod. Ang iyang mga kilat nagahayag sa kalibutan. Ang yuta nakakita ug mikuro. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang mga bukid milanay, ingog talo at ubangan sa Ginoo. At ubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang kalangitan nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang mga nasod nakakita sa iyang himaya. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Naulawan ang tanan nga nagsimba sa mga butang nga kinulit, nga nagahimaya sa mga butang nga makawang. Ang tanang mga Diyos naghapa sa iyang atubangan. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ginoo maana kaninyo Manausab kanimo. ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa mga tinunan, sa inyong pagampo ayaw daghan ang inyong mga pulong. Ingon sa gibuhat sa mga pagano nga nagunahuna, nga dunggon sila tungo sa taas nilang pagampo. Kaya paningon kanila kaya ang inyong amahan may balo ng daan. Sa inyong gikinahanglan bisan gani sa wala sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingnan nini ang pagampo. Amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo. Maghari kaunta ka namo. Kung tumanon ang imong pagbuot, inisayuta, ingon, nagituman kini dito sa langit. Ihata ka namo ang kalanon ng among ikinahanglan karong adlaw. Upasiluha kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo, gipasaylo namo ang nakasala ka namo. Ayaw kami tugyan sa malisod nga pagsulay. Pinunuan luwasahin noon kami sa dautan. Kaya kung pasaloon ninyo ang nakasala ka ninyo, pasaloon sabi kamo sa inyong umahang at langit. Kung dili niyo sila pasaloon, dili sa kamo pasaloon sa inyong umahan nga tuwa sa langit. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. So, ang Dios natudlo kanato kung saan sa pagampo nga dunggon sa Dios. Kinahanglan ato sa i-address ang atong unag yung pagsangpit sa pag-ila sa ato langit nung amahan. Amahan namo, dili amahan nako. Nganong amahan namo, kadagha makita mga kaliwat ni Adan. Nagiluwas si Kristo. Amahan namo, ngano? Kay si Kristo kanun nag-ingon, sampita ang akong amahan, kay inyong amahan. Kay ngano, pag-iisip ta sa Ginoo, kaya isuon o higala. Wala ta isipa nga langyaw. Sakop ta sa banay ha Diyos, pinagi sa atong bunyag. So kung magampo ka, sampita ang ato lang itong amahan. Kung ipadaya ka niya, ngayon mo siya gidaig, gisimba. Manisakto. Simbahon halod be the name. Simbahon ang ngalan. Ano iya mangalan? Kasi pagsangpit mo sa ngalan sa Diyos, mahadlok ang yawa nga makadungog sa pasangpit nimo. Ayuha pagsangpit ang ngalan sa Diyos. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kay mo ka na Yahweh. Nga ang Diyos manginlabot sa imong kinabuhi. Ayaw sampit ang yawa. Misi ka sampit sa yawa. Ang yawa, makaingon doon ay katungod na ko ani. Nagisangpit ko. Ako na tag-iya sa iya ng tawhana, bayhana ni. Dili. Pagsangpit sa Diyos, muna ang pag-ila nga siyang imong agalon o imong gabuhat. Imo siyang mahan. Ugit lang ka na. Pasaligan ni mo nga, ikaw kanunay, magsimba, magsantos, mabalaan sa ngalan sa Diyos. Ayaw pasipad Naiuban kung na problema dako, kasi balikason ang Ginoo. Mahayan pang Ginoo. Tanawara, may kana. Dili na maayo. Usa na ka isulto. Usa na ka bugal-bugal sa kahalang sa Diyos. Inangan, ang iyang pagtuman, ang iyang pabuot, pagtuman ka diling imuha. Pagtuman iyang pagbuot, dili ako sama si iyo ni Kristo sa Lucas 22. Din, nag-ampo sa samahan. Dili ako pabuot, pagtuman, kundi ang imuha. Iya gayud, mapabuot, tuman. Ingon nagituman sa langit, mo sa dis kalibutan. Daghan ra wala pagtuman sa kabuto sa Dios, kaya tuman sa ilang gusto kapritso. Labi na gyud ang pagsupag sa unsay sugyot sa may konsensya tungod lang sa kamadanihon sa butang sa kalibutan. Bahan sa kalibutan nga mo ang salapi, ang politikanong gahom, ug ang katigayunan mo ni mga magkapauli pa sa tao, mawa ng Ginoo sa pasig ani kaligiya. Kaya mo tumaw ang kahakog, kadaw,
o kaaga sa butang material. Natuo, mamuna, dahil iya makahatag, higpit ka dili. Tanang butang, dili makahatag, higpit ka lipay. Ang higpit ka lipay, ang kita makabato kinabuhindayon, uban sa atong kalangitong amahan. Murna, makabuyo tas langit, dili sa impyerno. Kung samtang na apat sa kalibutan, natural, mga iutas Ginoo kalanon. Kalanon di lamang sa atong kalag, lalo sa lawas. Ano pagbintiin sa atong lawas, kahimsog sa ang imong lawas, atimana ka na. Pangga imong lawas, dili pa sobrahan, sumala sa kabot o sa Diyos o sumala sa unsay naa sa kinaiyahan. Nya dili kay mga kag pag-aon. Kamaw sa kang paambay sa uban ng kinahanglan, di kay suluha sa give and take. Mga Ginoo ihatag usaw sa uban. Ipaambay sa uban. Kung na kay daghan, ipaambit sa daghan nga wa kitay mahimo. Muna mga isuon. Nya kamaw ka pasaylo sa katawo, pasaylo matinud-anon, kinasingkasing, dili kay ka ipasaylo ko ikaw ha. Kung di ko malimot sa imong gibuhat, wala pasaylo kaya paabot kung makapanimaos. Di ba tinood? Dili mayo. Sana kapakaring nun. Igi pasaylo kay ikaw. Pwede ko malimos magibuhat. Wala ka pasaylo. Maotra ka. Kaya paabot ka nga magkabaos unya o badamlag. Dili na mao. Tayo. Ako pasaylo, kinasingkasing, o unya at matinudanon. Pwede mo hinunduman ka nunay ang kadaot kanahin mo sa imuha. Kaya Diyos, sumang kapasayloa, di na mahinungdong sa iyong sala. Kalimtan tanan. Muna yung mga isuon. Importante ni. Ang taong maingon nga siya, higumah Diyos, apano, nagdumot sa katao, bakakong, 1 Juan 4, 18, 19. Tinuod eh. Saan pasalo, ginoon mo pasalo sa katao? Muna, importante na. Doon na kondisyon. Kung pasayloon ko ikaw, kung kamaos ka pasaylo sa katao, di ka pasayloon ako. Giputan si Ginoo dire. Doon mga tao madinumtanon, taas o garbo. Nakusog, gahe ka pasaylo ka naman. Kaya ang garbo na tandog, labi nag-ubos iya pagtanaw, ang nagsulti niya. Napahinuno siya daw tambuhat, di na maminaw, isa man ka, kabos ka ra. Sa may masultin, dato ko, gamahanan ko, masulti ka na kung kabos ka, tanawara. Muna yung mga tao mapahitas o natuo sila ang ilang kinabuhi, anaga masukan sa kaptangan. Bahandi, ng ilang kumpang dili, ilang tanan, mahanaw ni. Wala, habili ni kalibutan. Sa laing kinabuhi, wala ng indigay, wala ng palabuanay. Yan ang pagbinati ay, pahigmaay, maghari sa imong kasing-kasing. Sugde na karon. Amen. Manindog palihog. Si Jesus, sa ingon ka nato, nga makasangpi kita sa Diyos atong amahan. Sa ubag ligong paglaom, daro nato karon ang ato mga hangyo nato kaniya. Kita maingon, amahan, dunggang among pagampo. Amahan dunggang among pagampo. Ngang simbahan lukop sa kalibutan, kanunay mo padayag sa halawom nga pagsalig, sa pag-abot sa Dios ng gingharian, sa gugma, sa hostisya ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pagampo. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita muhunong sa pagampo, ni magpadala sa mga pagtintal, magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pagampo. Nga doon na unta kita'y igong pan sa pagtubag sa atong matag-adlaw nga mga panginahanglan, ug bulawanong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila, makahimamat sa Dios diha sa ilang matag-adlaw nga mga pagsakripisyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo.
ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pag-am. Nga ang mga nangamatay, magwanangay nga magkita nila sa Ginoo dito sa iyang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pag-am. Lagi itong amahan, nagpasalamat kami kanimo sa iyong pagkamati sa among mga hangyo. Tabangi kami, nga kanunay kami musalig sa imong mahigugmaong mga pamaagi. Kung nga modawat kami sa imong kawabuton sa among kinabuhi. Kini among gipangayo ni Kristo, among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupa ug santosa. Kining panog, kining bino, ginabasa kamot sa tawo. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipdi, ang mahal mo nga lawas ug bililhon mong dugo, ihimo ang kaluwasan kinabuhi sa tanan. Mga ison, pag-ampo kamo arong kiniadong sakripisyo, dawatan ng taha Diyos ang amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawat runta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, galang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoon Diyos, ining panobino, gihatagan mo kami o kalanon alang sa lawas o sa kalag. Ang santos nga misa, magbago unta sa among kusog, maghatag ka namo o kaayuhan sa lawas o kalag. Kini among gipangayo, ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan niyo hatunhay makagagahom sa tanan. Angay o matarong kayo, di magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Kayo magibuhat ta tungod sa kaayo o magisilutan tungod sa katarungan, o yung giluwas tungod sa kaloy pinaagi ni Yesu Kristo, among Ginoo. Ubusan tanan mga binuhas sa dagit o sa yuta, nag-aaway sa usa ka bawang away sa pagdaig. Diyo sa kami tanan niyong mga angel sa langit, sa ilang pagsangil sa imong walay hulong nga himaya. Diya sa kaaway sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
dahil ikaw ginawa ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kanialang kanamo nga lawas o dugo ni Kristo amo Ginoo sa pagpasakit sa kaugalingon mi kuha sa pam. Salamat kanimo. Ipikas subihata niini ngadto sa mga tinunan ug ingon dawata kini niyo tanan ug kan-a. Kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasama ang paagi, tapos ang paniya pumikuha sa sakali sa pasalamat ng pag-usap. Mihata ni nga to sa mga tinudan, dumingon dawata kini Panginoon, kamong tanan gikan ini, ikini mong kalis sa akong dugo, sa bago ang tunhay kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyong alahatan ng mga tao, aron ang mga salamat pasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka na. Ini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik ngani. Aron maghandom sa kamatayon, makabanaw ni sa Kristo, nagahalag kami kanimo ang mahalan ng paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, to kaya mo kami giisip nga ngayon nga mga tubang o mualaga himuang kami nga mga lawat sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Nung ginawa man sa mga tibok kalibutan, mga nga mahingpit kami diya sa gugma, ban ni Leo 14, among Santo Papa, Alberto, among Arsobispo, yung magkaabang obispo sa tanang mga paro. Na yung mga anak, yung mga tawagan na kanamigan ng kinabuya. Sa habo niya namatay sa mga Kristo, ang banaw at hilabahan kaniya. Dadaa silang tanan sa pasudong sa kahayag sa imunahon. Kaluwi kaming tanan, yung kami ang kayan, makaambay sa kinabuhin tunhay. Uba ni Maria, ang inahang ola sa Diyos, uba ni San Jose, ang bana, uman sa mga apostoles, sa mga martires, uman sa Pido Kalungsod, San Martin de Porres, kanang mga santos, sa mga santas, ang nakatuman sa mga kaumuto na taas sa katuwigan. Uba kanila, may kawaday, kung nagami ko nga himayaon, pinan ni Kristo, imong anak. Hinay kaniya, ba kanidiha, kanagihatagan na kanima kagawang amahan, diya sa kahiusa, sa Espiritu Santo, danang nungo o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para mag-aampong kita nga ito sa mga itong awito ng mga pulong, itulugan na ito sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta mayngong sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugian sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Pangayo kami kanimo, Ginoo kami, kahimo kami luwas ng tanan dautan, at ay kami sa kalinaw nining panahon. Ang dinabangan sa Makaloy, mahalikay, kami karoon na sa lag, mahiling sa nagkasama. Sa tanang paawat kami, kumalaoma sa balik, ni si Kristo ang manunod. Kayo mo man naging arian, ang gawom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo si Kristo na ingon ka sa mga apostoles, kali na biliw kaniya, kali na bihataw kaninyo, ay tanang nga mga asala ko niya pasali sa imong simbahan. Sibo sa imong kabuboto. Natay kami sa mga kalinaw kahiusa, ikaw nga ba'y kalihangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw si Ginoo sa kunay mana kaninyo. Manausap kanimo. Pakita ang timan sa atong panag-inigsulan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulang gidapit ala sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo Ginoo pa ang ang kalawat kalawat kanimo. kanimo. Panihuno lamang ug mamaayo. Kanimo, Dios, nagaulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang buktong nagipabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo, ako sa hugot nagato. Nga anaa ikaw sa altar, sa adlaw gabi ikaw nagaulat, nga dunggon ang imong pagtawag. Kanimo, Dios, nagaulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang buktong nagipaabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Usa ang akong ipangandoy ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo at ang mga adlaw sa akong kinabuhi. Salmo 26:4. Mag-ampo kita. O Ginoo kini Eucharistia tibaan sa kahiusa. Magpadaon ta dinhi kanamo sa imong simbahan sa matuod nga kahiusahan ug kalinaw. Kini among ipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Padalayan kaninyo ang Diyos, makagawa tanan. Ang Ama, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang misa, dad-ani yung kalinaw, ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygo ng Ama, ng
simbahon. Good morning, brothers and sisters in Christ. Together with our personal intentions in this holy sacrifice of the Mass, let us include to our prayers these following common intentions. Thanksgiving Mass for all the blessings offered by Gerbith, Jeremy,